ko nimo Lola Basyang. Kung unsa may meaning anang IUD kay ang meaning sa UTI urinary Kabagod Lola. Wa man utana ko nimo, wala man ko ka maglantaw ko. Muna nga imbes mo sulti ko, muundang nalanta ko kaya maglantaw. Kay pait kayo na nga mangutana tao niya. Walay maminaw. Daghan yun na tao na istorya. Nag-istorya, looy kayo. Samta siya ng utana, wa matubag, kaya din naminaw. Muna nga nautahan ako, usay meaning sa UTI. Ako'y... klaro ha. Unsa may pangutana nimo? Meaning sa UTI kung sa patong usa. Bitaw kinay kay mitubag na jud ka Lola Basyang. Ako nang klarohon. Lola Basyang. Kung ang meaning sa UTI kay urinary tract infection, unsa may meaning sa IUD? Ay sayon kaayo. Doa po ang meaning anang IUD. Kay ang sa to, ang UTI, urinary tract infection. Ini ang IUD, ang meaning anak sayon kaayo. Lola kuan ka nang doa po Boroloy. Klaro hapon Lola Basyang, kung sa Lola Basyang ikaw si Basyang. Atong klarohon ikaw si Basyang, ako si Boroloy. Nagtuo man kung si Boroloy ko, si Basyang day ko. Sige Lola Basyang, klaro ha. Unsa ka to'y meaning sa IUD? Sayon kaayo ang meaning sa IUD kay inig utog dagan.